Mayang hapon, pag-usap mga igsoon. Okay. Happy Fiesta kanatong tanan, ha? Oo. Mangumbira ko din kataga kinalumsan man ko. Abi niyo mga igsoon, aduna ko'y namatikdan din kada misa na ako, matag Domingo. Kining pagbasa sa mga namatay. Nya doon na number, ikapila. Eksakto ba nang akong na-obserbahan? Nga, kung doon ay mga mamatay, nya i-record ninyo. Bago na para sa kuha. Oo. Ha? Dinhigihim. Abi ninyo, nakaingon ko, mauni ang nindot kayong kanabitahong pangitain, no? A gesture o sign kanang identity, maingon tang identity or brand new o brand, dili brand new, brand, no? Tatak, o sa usa ka parokya. Kini nagpasabot nga doon na mo'y pagtagad sa kada membro dinhi sa parokya. Para sa ako karon po ko ka matikod nga inyo din ang gihimo. Manindot kay mga igsoon. Abi nyo mga igsoon, kita nagsaulog dining atong patrona ay nahan sa kanunayng panabang. Ang iyang tatak, ang iyang title, kanunayng panabang, walay putol, perpetual health, walay putol. So ako pamalandungan mga igsoon nga, manindot kay ni. Kay kanang paghatag og pagtagad sa kada membro dinhi sa parokya, magkapasabot kana makanunayon ang pagkig kanang dili lang pagtagad kundi pagpakabana sa uban. Gusto lang kong i-congratulate si Father Jojo Paana, no? Dili kay karon siya eksakto kay nag-celebrate siya sa Father Jojo, congratulations. Kay karon pa ko nakakita o I don't know kung gikopya na ni sa uban, pero this is what impressed me, no? Samtang magmisa ko din nga ilista ang mga namatay. O kana, tungod ka gi-publicize, nanginaot ako, kitang tanan usab, nga tagababag, mag-ampo para kanila. And that is the, what we call, the tradition, not tradition, the practice, one of the practices of the first Christian communities. Pagpakabana sa ubang membro. Ilabay na gayod kanang paghatag og mga panginahanglan, panginabuhian, sumala sa gisulti diya sa basahon sa buhat sa mga apostoles. Kapitulo 2, Kapitulo 4 sa apostoles, nagkahiusa ang mga unang Kristiyano kaniadto. To the point nga walang mga membro nang may panginahanglan sa ilang kinabuhi. Provided sila. Ang ilang mga kabtangan, ilang ihatag sa mga apostoles, kumuna. Kung doon na ibaligya, ihatag dito, kaibaw tanan ang membro. Of course, makaingon ta mga igsoon, diutay pa sila kaniadto. Diutay pa sila kaniadto. Pero, ano man, ang gidaghanon o gidutayon, pag-diferensya ba, nining gitawag nato pagpakabana o pagtagad, nindot, mga igsoon. Mao na nga, akong napamalando nga, kini, maunay ang sinyalis nga magmakanunayon ang atong pagpakabana sa usag-usa. So, karong hapuna mga igsoon, doon ako'y tulo kabutang nga akong ipapaambit sa inyo. Samtang kita nagsaulog nining fiesta, dili na ito matawag lang og sa ulog yung ordinaryong devotion, kay kini si Mama Mary, ato gining patron sa parokya na to, din sa Babag. So siguro, ang title nga ako mihatag ini is what is the identifying mark that is reflective of the patroness sa Babag. Unsa man kanang sinyales nga ato mahihaom sa title ni Mama Mary nga makanunayon ang iyang pag-alagad kanato.
o sa katawhan, kanunay panabang, makanunayon, pagpakamana o pagpanabang usab sa matag usa sa mga parishioners o mga parokyano dinhi sa babag. Siguro mga igsoon, ato na ipadayonon. Kay ang ubang parokya, doon na sila yung mga patron o kang labrador, doon na sila identifying mark. Kaya ang mga tao dito, mga farmers. Okay. Pero kini, anindot kayo ni. It's a practice of three things. Una mga kaigsonan ko is atong bag-uhon ang atong debosyon sa atong mahal nga inahan. Kung sabi po sabot ni sa English, renewal. Karon samtang kita sa ulog nining piyesta ni Mama Mary, inahan sa kanang panabang, let us renew our devotion. Unsaon na to pag-renew, pagbag-on ini mga igsoon, atong pagkakuskon, pakusga na to. In other words, atong palawman, ang atong devotion. Nga, devotion gayon. Kung sabi pasabot nga devotion, devotion, intense. Kuang kayo, I don't know kung say intense, no? Makusganon. Intense and unconditional dedication to our Blessed Mother. Kay kung kita makaigsoon na kudo na tay devotion, devoted yun ta sa usa ka tao. Sa tao nga usa kinsa na atong gi-devoted. Nga atong tagaag pagpanahon, tanan-tanan na. That is devotion. Kamu nakaagigi mo panguyab, panagtrato, mingon nimo devoted ako, devoted ang akong time kanimo. Doon ay kanta na hopelessly devoted to you. Tanawa na, nakalimot ko title na, bas kantahan ninyo. Pangitaan ninyo i-google ninyo ang definition sa hopelessly devoted to you. It's an intense feeling of unconditional love. Dili lang inang mga kaigsunan kung magbasa-basa ta sa nobena sa atong inahan, Mother Perpetual, kada Miyerkules. Mahinumduman lang nato siya kada Miyerkules. No, kung devotion ni mga igsoon, all the time. Di ba, ang atong uyab kani, inyong uyab di ay, kaniadto, no? Hadto sa pagtug, atog yung naon na sila. Di ba? Mao na devoted. No? Magtagana pa diha og unsa na pagkaon, no? Basta devoted. So mao na palawman nato, you have to have a real devotion sa atong mahal nga inahan. Number 1. Number 2 is palawman nato ang atong pagtuo ug paglaom. Pagtuo ug paglaom. Ano man mga igsoon. Kay kung musunod ta kang Mama Mary mga igsoon, lahom kay siya pagtuo sa Dios. Una na alang, misugot siya, atong gisangon sa iya nga himahimo siyang inahan nining questionable nga tao, yang anak si Jesus. Nga wala siya bana nga makit-an nga diha sa tubangan sa publiko. Unya, namabdos pa siya. Nawa pa si dili kang Jose. It was a dangerous attempt ni Mama Mary. Nga mahimo siyang batuon hantod mamatay. That was faith. May pagtuo siya sa amahan. He abandoned herself. He surrendered herself to the will of the Father. And that is faith. And you know, my dear friends, kahibaw na ta kung sinetabo. Kung kita di ay moabandona sa atong kaugalingon, atong itugyan ang tanan sa Ginoo, doon ay panghitabo. Dili kita kalimtan, dili makalimtan ang nagtuo o naglaom sa Ginoo. Dako kay paglaom si Mama Mary nga dunag yung abot bisan pag lisod ang iyang papel na mahimong inahan ni Jesus sa kaniadtong panahon na iyan lang yung gidawat. Sa Cordova mga igsuon,
Doon ako'y naka-istorya ko sa katiguang 80 years old. Ha? Very jolly. 86. Very jolly, ha? Kanon niya siya mag-attend sa misa. Alas 4. Akong gipangutahan na, unsa may sekreto ni Munang? Abi niyo, maayo kay mutubag. Yun siya, Father, triple A. Triple A. Unsa man triple A? Ingon siya, ampo, antos, alagad. Ampo, antos, alagad. Siguro, masabtan na nato mga igsoon, ano? Siya, kining, saan tawagan na, Diyos noon. Diyos noon siya. Di siya makalimot. Niya doon na siya giatiman ng mga apo. Nag-apostolate siya sa mga apo. No? Antos. O siya. Doon na pagkikudaghang problema, Father. Pero kaluoy sa Diyos. Ning abot ko ni ining idara. Pagpangalagad. Kung doon ako ni mga di gyud siya kuno mo dumili paghatag kuno yung mangayo sa iya. Siguro arang-arang tumbayhan itong si Manang. So ampo, antos, alagad. Na-impress ko mga igsoon, ha? Oh, dako kay siya pagtuo nga kana iyang gibuhat tanan para lang gyud kuno sa himaya sa Dios. Everything. No? Og ang ikatulo mga igsoon, pagkahiusa. Magkahiusa kita, no? Ubos sa pangama, paggiya sa atong Ginoo, sa atong inahan nga si Mama Mary. Paghiusa. You know, kini may pakita maginato mga igsoon, labi na karong panahon na nga doon natin project dinhi, no? Kana mahuman unta na, mahuman na para sa tungod sa atong panaghiusa, no? No. Ipadayon nato ng mga igsoon because unsa may dunay panultihon ini. United we stand, divided we fall. No? So I think kinintanan mga igsoon makitaan sa mga tao tagagwa nga kitang tanan dinhi ning puyo ning tulo. Labi na kining panaghiusa mga igsoon, then ma-admire sila. Musunod, mo admire sila kanato. No? Mao mo gina ang nahitabo sa pagkailap sa Kristyanismo. Maayong ipakitang example ang mga unang Kristiyano dito sa Roma. O sa ilang pagminahalay, ang komentaryo sa mga pagano, ingon, look how they love each other. How these Christians love each other. So nagpamembro sila sa Kristohanong katilingban. And I think, kung maingon ta nga kini si Mama Mary is a patroness nato dinhi mga igsoon, kini makaingon ta naa sa dako siyang Kristohanong katilingban, nasa parokya na, dili na lang sa kapilya. Kanang atong isaulog nga pista sa kapilya, okay na. Pero atong padak-an, dad-o nato dinhi sa parokya, kining tanan. Pero gikaingon na nako, kung wala taaning malahong nga debosyon sa Mahalang Berhen, di wala sa tay mahimo. Kung kita mga igsoon, kung doon na tay lahom nga debosyon sa atong mahal nga inahan, musunod sa ta sa iyang mga lakang, no? Musunod ta siyang mga lakang, no? Unsa may usa nga mahinumduman natong mga igsoon nga iyang gihimo ni, labi na katong nawala na ang iyang anak si Jesus. Si Maria magkuyog siya matag prayer meeting, ato na yung prayer meeting, mangadji dito sa Cenacle, katong kwarto nga ilang pag-istahan sa mga apostoles o si Jesus. Doon na sila sinakulo dito, si Mama Mary dito, uban kanila. They pray together. They pray together. Kita, we can pray together not only on Wednesday, kundi all the time. Ilabi na kung fiesta din sa tuwa. Praying together. Mao nay makapahugpong, mao nay makapakusog, no, to strengthen the what we call the unity or the bonding of a community, and Christian community, no. And then of course, di yan mawaha nato. Kita nalimbasog ta dinhi sa kalibutan, no? Kung doon na tay
mga problema, di ang ginakalikayan. O sa mapananglit, kini mga, ang pagpuyo, mga kaigsunan ko, sa kaminyoon pananglitan, ano nagi problema diha? Sa mapananglit, kini, pagpanapaw, gisgutan na di sa Ebanghelyo, daghan sa ato din maigo nini, no? Pagpanapaw, mingon mo di, lisod kalikayan, o kanang na-addict na sa pornography, no? Pero, kabahin na sa atong gitawag ni St. Paul dere, earthen vessels. Kana bitong fragile kayo nga butanganan. Kanang hisgutan dere, fragile kayo. Earthen vessels. Kauban na nato mga igsoon. Pero ato nang malampasan, ato nang masolve kung muduol ta sa Dios. Siguro, malisdan ta pagduol sa Amahan, kang Jesus. Muduol ta kang Mama Mary. Nga ta muduol niya. Nga naman may igsoon, i-analyze nato ning painting ni Mama Mary. Balikan nga nato ang analysis aning picture ni Mama Mary nga nagdala-dala kang Jesus, no? Tanawa na diha sa Jesus kuno di ay nagdagan na nangayo pakitabang kang Mama Mary, nahulog ang sinilas, tanawa nga sinilas na nahulog, no? Kay doon na siya vision sa iyang umaabot nga pasyon. Doon na dihay lansang, doon na dihay kining bangkaw, o doon na cross. Gihatag sa anghel, gibutang diha, nahadlok ang bata, og midagan kang Mama Mary. And look, tanawan nyo, wala mo tanaw si Mama Mary kang Jesus. Asa siya tanaw? Niya ka na to. What does that mean? Nag-research ko ang mga igsoon, ang interpretation is that nikaingon siya nga, look, ari sa bunako, kay kundi ang akong anak nagpakitabang kanako, ari kamo kanako. So kung doon na tayo devotion ka Mama Mary, we cannot but follow that. Let us go to Mama Mary, especially in times of trials, mga mabugat nga problema. Naana kanunay ang iyang panabang kanato mga igsoon. So siguro mga igsoon mo na atong pamalandungan karon, no, nga atong i-renew ang atong devotion kang Mama Mary, atong palawman ang atong pagtuo o paglaom sa Dios, o atong i-apply mission, no, pagpangalagan pinagi sa paghiusa nato dinhi sa atong parokya. Kay kini as sa akong nagik-ingon, maghatag ni kanato og identifying mark. Identifying mark nga kita gigiyahan sa atong inahan nga si Mama Mary, inahan sa kanunayng panabang, ang iyang mga anak nagtinabangay usab makanunayong may pagpakabana sa usag-usa. Amen.